Bag-o lang ta nga nagsaulog sa paghandom sa tanan nga nangamatay niadtong miaging adlaw Nobyembre 2. Ug dinha sa tuang pagbisita sa sementeryo ug paghandom sa mga nag-una na kanato, nagyoy something in us nga murabag, well, not just to pray for them, but also to realize nga kita one day puhon mahisama punta kanila. Mataw man nga kanang gikonsiderar nga dako diha sa katilingban or ingon man ugamay, naa ang nagpatas kanato mao kining gitawag og kamatayon. Ug diha sa usab sa kamatayon makarealize pud baya ta nga kana bitawng ibutang pud nato diha sa ato ang mga agtang unya ini ka panahon sa Miyerkules sa Badles. Ingnon ta sa pari ug ang pari usab pud makakita pud ta nga diha siyang agtang napuy abo. Tao sa abog kagikan, sa abog puka mupauli. Nindot kay na nga mga pulong nga tuang madungog dinha sa Miyerkules sa Badles. Kay mo man gyud na pud tinuod nga realidad alang kanatong tanan. Tao sa abog kagikan, sa abog ka mupauli. Baliko nato lantaw na kung tan-awon ta na siya sa paagi pod nga siyensya or ingon tag realidad gayod nga ang tao gikan tinuod sa abog ug sa abog usab pod siya mopauli. Time will come nga kita mga matay ta mubalik ra pud ta diha sa ato ang realidad nga kita we are just but mura og ingon ta og abog ragyod wala na tay dungog nga ato ang maato kun ugali naa na gayod ang kamatayon. Nganong gilantaw baliklantaw nako na tungod manggod kay kini nga mao nga atong ebanghelyo kanato karon nagsaysay man kabahin og pagka mapaubsanon. Kinsa katong mapaubsanon ipataas ug kinsa katong magpataas ng kaugalingon ipaubos. What's in humility that I also side by side nga naa dinha sa tuang realidad sa mao nga kamatayon nato, because ato ang malantaw the root word of humility ang pagkamapaubsanon term pa lang nga humility gikan man siya sa word humus, land or lapok, abo, nothing. And that is the very reason nga gipalantaw sa Ginoo diri sa atua nga we are just nothing compared to the greatness of God. Karon usab pud nga adlaw di ay gisaulog yud Nobyembre 4, gisaulog yud sa simbahan ang kapistahan ni San Carlos Borromeo, and that is the name also the sikat kayo dinhi sa tuwa nga eskwela universidad usa nga universidad nga sikat dinhi sa Cebu, University of San Carlos. Si San Carlos mo gid niyang motto ug yang giapil sa iyang coat of arms kay siya usa ka obispo man ug diha biya niya pod kami nga mga produkto usab pod sa Seminaryo Mayor de San Carlos mo claim pod mi nga siya mao ang patron. But that the humility or the coat of arms ni San Carlos mo kana nga pulong humilitas, coming from the word humility. Again, ang humilitas, humus is nothing. But that si San Carlos usab pod pag-follow niya niini nga maong pulong nga humilitas, mao hinuon kini ang nakapa-lift kaniya from being a simple priest to becoming a cardinal. Kay tungod noon pod kani si San Carlos dunan ni tuod sad siya tiyo nga kanang Santo Papa dito sa Roma. Batuan niya gamita nga tungod kay nasya tiyo nga Santo Papa, wa siya moingon nga maghambog siyang kaugalingon kay tungod lagi duna siya tiyo nga Santo Papa. I can become who I like. Murag ingon ana siguro unta si San Carlos, but he did not use that. He used rather
humility as the guiding principle alang siyang kinabuhi. Makigsunan ko ni Kristo, nining ato ang pagsulti sa tuang Ginoo sa tuong ebanghelyo kanato karon, nga mingon siya, ug ipaubos ang magpataas siyang kaugalingon, ug ang magpaubos ipataas. Makita day nato gyud nga naa gyud ay benefit ang tao nga dinha magpractice yang kaugalingon sa pagkamapaubsanon rather than magsigi siyag panghambog siyang kaugalingon. Nganuman kay tan-awa ra gud ang mga tao nga mapaubsanon ug i-lift gani sila sa Ginoo ug ang Ginoo gani mo isa kanila, ang tanan maka-appreciate gid ni ana. Pero ang tao nga manghambog sa siyang kaugalingon nga mura og he or she is somebody, ang mga tao di gyud mo appreciate ni ana. Tan-awa ra pud na god ang mga tao nga manghambog silang kaugalingon once gani nga mayabog gani ang ilahang sa ilang pagkahambugiro ug mga hambugera, kinsay mauwawan sila rapod. Muna sa pod mga kaigsunan ko ni Kristo, there is always something benefit or beneficiary for us nga kung ugali magpractice ta sa pagkamapaubsanon, kay ang Ginoo ra gyud pod ang mag-isa kanato and everybody can appreciate for us for that. Balik lang ko lantaw pod kay noon agi naman pod, agi na ang eleksyon. Balik ta sa eleksyon na balik lang punta ni ana, makabalik magyud punta. Kumusta naman ang mga nanguan nga sila maoy leading siguro or baka usab pod manghambog siguro sad sila nga daghan silang mga tao. Apan kun ugali nangahagba manggani di ay sila lahi ang gipangbutaran. Napudlain ay napoy mga tao baya gyud ang nalipay lang pud ko ni ana. Nay mga tao gyud nga wa gid sila manghatag og kwarta sa mga tao para lang paliton ang mga buto nila, pero ngano man na gihapon nga nakatungtong manggihapon sila, at least sa sud sila sa ikapito. At least nasud sila sa ikapito. Kay tungod dili man ang kwarta ang gitan-aw sa mga tao, kung dili binuhatan og karakter sa maong mga tao nga nang lansad diha sa mao nga public office. And I like to believe ug usab pod I would like to appreciate those persons nga ugali na tungtong manggani sila dinha sa mao nga public office, and yet they did not give and did not buy the votes of persons under their jurisdiction. Ug why is it nga natungtong mangyapon sila diha sa mao nga list? I would like to appreciate those persons rather than pamalit lang sila og boto, tinuod nakatungtong sila sa mao nga office. But I tell you, mura gyapon na ilahang kinaiya magsigig palit sa tuang boto. And ambot lang ug usa kay dagan usab pod sa ilaha nga panggobyerno, kay kung mao manggani na kinaiya nila nga sigig pamalit, time will also come that their kind of service, their kind of, I do not know, that's the true service ba po kaha, but their by their kind of appearance to the public is always kind of murag sige na lagpalit, because that is their mindset. My dear friends, again, balik ta. Kung subliu nato ning mao nga mga pulong sa tuang Ginoo, ato abiyang hinumduman nga Ginoo mismo usab pod gi-practice pod niya ang mapaubsanon even though He is God. But that sayahang pag-uban kanato nga mga tao, kinsa may gi-flip sa Ginoo, dili biya iyang kaugalingon pod, kun dili giapil og isa niya ang tanan. Aron sama sa iyahang kinabuhi nga nagpakasama sa diri sa kalibutan kanato, maisa usab pod kita diha sa iyahang pagka-Dios. Makigsunan ko ni Kristo, all throughout the life sa tong Ginoo, ang iyang kinabuhi was always that of humility, pagkamapaubsanon. O tan-awa ra sa pagkapaubsanon sa tuang Ginoo, dungog ug lanog kayo ang ngan sa tong Ginoo wherever we go, nining
nining kalibutan na karon. After all, He is our Lord and Savior, no? But that His example of His life is also an example for us to follow. Ilabi na din ha sa pagka mapaubsanon gayud sa tuang Ginoo. Wa siya magdrag siyang kaugalingon as somebody, but a person who is always willing to serve. And how I wish and should mo ni ang atoa usapod nga spirituality alang kanato nga nagsunod nga mga nagclaim sa tong kaugalingon nga mga Kristiyanos. A good Christian is a humble Christian. And that mo ni ato ang i-follow usapod. Dili man ni siya pulong lamang nga naara diri sa atong ebanghelyo. Pulong usapod kini gikan gayud sa bakba sa tuang Ginoo ug yang gipuy-an gayud diha sa kinabuhi. My dear friends, I would like to also commend myself to you, to your prayers, that yes, I am a priest, but also would like to have you to pray for me as a priest also, and also all the priests nga you know, nga niini usab pod makat-on pod me diha sa pagkapapaubsanon sa mong kaugalingon. And this we pray nga sa amoa usab pod nga gipuy-an, people will see nga sa mo ang gipuy-an usab pod diha sa pagka mapaubsanon mo trickle down usab pod kini diha sa simbahan. Not that nga gidrag ang among kaugalingon as somebody, but that we are persons in service, not just persons in authority nga mura always seeing ourselves as authorized persons, but that coupled with humility, ubanan usab pod sa pagkapamaubsanon, kini usab pod makahatag og kaayuhan usab pod diha sa katilingban. Nga kami usab pod mi claim nga si San Carlos Borromeo amo ang patron ug diha sa iyang nga coat of arms, pulong palangdaan, humilitas, maapil usab pod ni sa moang kinabuhi in as much as giubanan gipuy-an gyud pod niya ang pagkamapaubsanon diha sa Ginoo siyang kinabuhi. There will always be some kind of benefit for us who practice humility, because in this way, God will always lift us for something great.